Ay, lagi akong Miss Colorado. So last day na namo today, padong nami sa Arizona. So magpasalamat sa ko sa ni Ate Ams, Auntie Ams and Marcos family and syempre sa inyong hospitality. Yeah, thank you, Kachi. Uban namo sa amuang For sure na part 2 ani. Yes. Dapat ay wala na to ani. Part 2 unya. Atang yung mga laag kay okay kay sila kauban. Yan produkto na hilak mo ni siya. Uy. Babi ako nakapahilak kada na niya Kachi. Hila-hila man gud nga. Ma-maintain mo yung friendship. Yung mga uban sa work before niya mahimog friend and then ma-maintain na nga friendship ba. Kasi di mo pwede magkita. So, next time I don't see. So today is our last day diri sa Colorado nga state. But the good thing is karon sa ang first day nga amo i-explore ang Arizona. So make sure nga check out ninyo ang among series of videos sa Colorado para makita ninyo ang among mga experience diri sa Colorado state. So to recap, ang kaning Colorado nga state is one of the best place gud ni siya for outdoor activities, especially during winter like skiing. Sa 3 days namo nga pagstay diri sa Colorado is daghan gyapon mig mga lugar nga wala mo naadtuan like ang Alpine Loop sa Rocky Mountain National Park kay close siya kay daghan gyapon og snow ba di pa masudlan og mga sakyanan gani. Uban pod kay ang katong Royal Gorge nga bridge sa nang umadtuan kay kulang na may sa time. And then ang mga local breweries pod diri sa Colorado like ang Coors Light. So di na ta magdugay pa, kuyugi mi sa amuang road trip karon sa Arizona. See you later guys. About to enter ang pinakataas nga tunnel sa US. Really? 2 miles na siya nga tunnel. Of course, before ta mohawa og state, mahapit kita og souvenir shop para na remembrance ba. So padong mi karon dito sa Marge's Place para mapalit og mga souvenirs. Sa mga bata kay para di maglalis kay hilig og bola. And then naay Hoodies. Colorado. Colorado Rocky Mountain. Of course, ang walang kamatayang kung ano. Ref magnets and keychain. Right. Alright. So, batsi namin kita ta later. So 8 hours to destination na lang may padong sa Arizona nya. Naami karon diri sa Scenic Drive sa Colorado, in between Colorado and Arizona nya. As you can see, nindot jud kayo ang view. Diba? Breathtaking kayo ba? Relaxing kayo nga view nya. Bisag duka kay ka sa drive, mawa imong duka tungod sa view. So nata sa tunga sa Rocky Mountains karon.
Hi guys. Naloko man dire nga naabot na may Utah bis Arizona may padung. Oh, unexpected ni siya nga dito. Hello. Kumusta Utah? So 6 hours na lang may to destination sa Arizona. So Kinalam naman. kita ta later. Bye. Hello, so naabi karon sa Utah nga state, nagpagas kay 5 hours pa mi to destination. Dito kay Utah kay daghan kay scenic nga mga views pa, scenic nga drive. Yeah. Kita na ta later na pod kung asa mi sunod na stop. This is the life. Halag ba ito? Hi! Sorry pagka unsa nga napot mamis Utah oy. Pero di ko mo reklamo kayo. Hindi kayo. Sa wadamhan abot gid ni nga ri. Nya ako kay wa pa jud ko kangandi kaning akong mga kauban kay kabisita na mag Utah before pero na-amaze gyapon sila. Kaya wa daw sila kaabot aning dapita. Nice no? So 4 hours 47 minutes to destination. Laban pa? Di ba kayo? Murag na to. See you later! So pag-abot na mo sa almost 11 hours nga drive. Yeah, exhausting kayo. Pero nindot kayo ang mo experience kay kanang daghan kayo scenic nga views ba, og scenic nga drive. Gikan sa Colorado, then na reroute mi to Utah which is good. Yeah, dire din sa Arizona. So mo to siya nya atangi ang amo ang sunod nga video kay para amo ma-share sa inyo ang experience diri sa Arizona. Yeah. Mo to siya kita ta. Bye.